Ay mga kapobre, ni ako di aning building ana kana nga kuan Imaras Palace. So na ako diri sa kuan sa actually di ako nga nisulod sa akong amo namin dyan na diha uyo. So galing ko dyan sa sulod. So mao ni ang lugar sa akong trabaho ang first day na mga kapobre. So pakita na ko ninyo ang lugar ha. Naku sa Etihad Tower. Etihad Tower ko. Mulakaw ko mga kapobre kay uli na ko. Ipapauli kong sayo ni madam kay wala lagi playground ang amuang. Ipapauli kong sayo sa akong amo ko wala playground. Sumaw na ang building akong itrabuhan. Ipapauli ko niya og sayo ko may playground. So adto sa ko dito dapita kay mag-view ko ha. Pakita ninyo na po. Pakita na ko ninyo ang view. Sa diri. Dagko gino nga building pero nindot mo po. So mag-view sa ko diri kay mga nindot man siya. Sumaw na diha ang view dito dagat man dito. Dagat niya. O na. Ang Abu Dhabi. So diri ko nagtrabaho karon. Ibalhin namin na diri. So ipapauli kong sayo kay wala lagi playground baga kuan ba so ipapauli lagi kong sayo mga kapobre pero ulisan ko kay ulisan ko di ko uli kay kuan man kanang mag-ayos ko kus karton para ready kuan na yun nya mulai hinindot pa yung tapyo. Hinindot tapyo diri sa akong itrabuhan. Hinindot tapyo. So buutan na sa akong amo kay dagaan kog card pang hi gidagaan kong card sa hotel nga kana di ako nga hotel na nagtrabaho kita mo na taas kang hotel so muuli na ko mga kapobre tuarang Imaras Palace dito tuarang Imaras Palace katong sa una nga akong gibiuhan gibidyo so so kita mo ana daghang kay pati. Daghang kay pati Ngay pati nilupad ang mga pati ba? Nilupad. So daghang kay pati daghang pati. Pati dagang kay sanang pati. Manglupad na ron. Kayo na kung batuhan. Marang pang.
Nang lupad ang patio. Sayunan ka. Ang floor nga akong trabon. Hi, day. Trabaho ka din doon? Sa Itihad? Ako din. Ang taas sa 60 floor. Ikaw? 30 lang. 30 ka lang? Parang nabungog yung ano ko, dalunggan ko doon sa ano. So, liit ka na trabaho? Ako pa uwi na. Ano lahi amo mo? Chinese. Akin foreigner. So, uli na daw ko. Ingon akong amo pa uli. So, wala kay baw. Day, meron bang playroom dito? Playroom. Dito? Ang laruan ng bata? Oh. Hindi eh. Doon pala daw playroom. Kasi naglibog ang madam ko, mga kapubri. Ayan mga kapubri, kabalo mo ana, lugar mao na ang Imaras Palace dira, Imaras Palace. Imaras Palace yung parang yung nakabidyo ko noon na Imaras Palace, yun na siya. Nga view. Dako na siya pero layo man gud sa Lacton. Di lang sa kumadto dito kay nakabidyo naman ko sa una, Imaras Palace. Mao na mga kapubri, Imaras Palace na. So maginahinay kog lakaw kay magkuha pa ko bus, mauli ko sayo alas 2 na eh. Hapdi ra ko na nakatulog ko dito, naabtan kong madam natulog pero di ra nato siya magmain kay ang bata natulog man sad. Pero nanilig man ko ganiha. So mga kapubri, mauli na lagi ko. Di na lang ko magkunkuan guys. Wala man po kwarta diri gud ang akong kwarta 60 dirhams ra. Wa ko cash kay kuan baya kanang ang akong sweldo ihog naman gud sa ATM gud ya. Wala pagay ko mag-open account pa ko. Mao na nga building nagtrabaho ko ana building nga ipakita na ko ninyo ha. Kaya di ka lang. Mao na nga tower. Trabaho ko ng atawid. Dataas kaayo namin sa 60 plus. So, mulakaw pa jud ko layo jud akong lapton sa parkingan. Parking sa bus. Ang anak kong madam ang ganahan lagi diri sa kuan daw view nindot. Anak mga pobre o kanang view building. Wala siya nga building. Nindot na sa view diri kaso lang good. Save pala. 07 din mo agi diri. Pero kung mo agi ang 17 mula am. Diri okay. Tagkong building diri. Tagkong building diri ba sa kuan. Mao lagi ito mga kapubri. Nag-video ko para nasa remembrance nga nako diri nagkuan na sa Itihad Tower. Dito mi sa Itihad Tower sa building 2. Ang tower gid dinon giingon nga kanang nga tower oh. So maginahinay nung kuglakaw mga kapubri kay parte lang inita pud oy. Pero ganan ni anang gusto madam good nga pablion na lang ko kay wala pa lagi playground sa bata. Kung siya na daw diri playground ambot ka sa dapita. Upan mag need to figure out pa daw siya. So lisod kay ang inuwayo gud nindot ang inuwayo kana may toy laruan. Pero diri gud lahi layo ang kuanan. Kung bus ako na nabas sakay na patubas. Tika lang saglit ha. So mao lagi to mga kapobre nya. Dinin nila ko kutob sa akong mga video. Salamat. Ipakita sana ko ninyo ang view.
Building, da taas kay nga building ay. Pero na video naman ako sa una good. So, ayo-ayo mo mga kapobre. Tura ang Emirates Palace. Mo to Emirates Palace.